Mabungahong hapon mga igsoon, nag-live ta og sayo dali-dali kay naatay Bible study unya. Busy kayo? Daligyan lang ko ba? So ako sa i-share. Kumusta? Kaya man. Right. Di siya tayo mag-shout out kay dalita. Ako sa ning i-share igsoon. Wait, please share our live. Hello everyone again. A blessed afternoon. Mag-live ta kay naatay Bible study unya. So naning kamot ko nga tuan ni siyang ma-deliver by God's grace. Share sa nako mga igsoon. Right. 33 viewers. Done sharing. Kumusta mga kaigsuunan? Praise the Lord. Hallelujah. Mag-live ta kay later 6:30 daw mlakaw mi. Kinatay Bible Study igsoon sa Barangay Ingod, Tubigon, Bohol. Shout out sa tanang mga followers nato diha sa Barangay Ingod, Tubigon, Bohol. Anha ta diha mag Bible Study karong taon-taon mao nang nag-live kog sa iyo mga igsoon taliwala sa atong kabisi sa buluhaton sa Ginoo. Naningkamot ko nga makahatag og higayon ninyo. Gimingaw ko ninyo. Kuti man ilang niya akong gibalik-balik ninyo mga igsoon ug na may time nga di ko ka live sagdi lang. No, replay lang ta sa atong YouTube channel igsoon nga ang link nasa caption na ning live. Dili man ko ka-live, dili man ta ka-live igsoon apan sigurado nga sa mga pag-ampo kanunay mo gidala nako. No? So dili kay ko mo shout out og daghan kay manglakaw merong taon-taon mga igsoon kay natay Bible study. Layo-layo man gud siya sa laing taon, no? So ako lang gi-shout out ang mga followers na to, 224,000 followers sa original page na to. And 56,000 followers sa Kristohanong Mabungahon Mabungahong Kristohanon 2.0. Duha ka page itong atong active karon igsoon ako ning gi-cross post, no? And thank you mga subscribers. Salamat kay shout out mga star senders, mga subscribers sa atong YouTube channel. Thank you so much. And tanan shout out nako si Bo City Jail. Kanila ako i-shout out na gamay ra si Bo City Jail, Maximum 4. Pasensya na, busy kay Kudris Bohol. Makabalik na ko diya pohon. Shout out nila Brad Aris, Brad Kenneth, RDC 1, 2, 3. Shout out Brad Ibang, Brad Mago, ilang whole family, Mayor Ayan, Mayor Jao. Shout out yung tanan, mga jail officer sa Cebu City Jail and akong team from Living Water Christian Fellowship. Ako lang i-generalize, no, tanan. Salamat kayo sa higayon di ay mga akong ka-team, no, sa magsigsulod sa Cebu City Jail nga inyo kung gitagag oportunidad or privilege nga makauban ko ninyo. Gracias sa Ginoo tanan. Okay? Anyway, ang topic karon igsoon karong kagabi ngit-ngit naman. Wag ngit-ngit na. But makonsider ni siya hapon pa kay wa pa may size kay wala pa pala city. Kani atong topic karon igsoon atong pamatud-an igsoon nga kaning gitawag og kaluwasan og kabag-uhan. Mag-uban gyud di na pwede magbuwag. Dili ta pwede mo ingon nga naluwas na ka pero walay nahitabo nimo, no? Dili pwede moingon ka nga moingon ta naluwas na ta pa nagpabilin ta sa tong binuhatan nga dili maayo ang malipay ang Ginoo, no? So ato nang pamatud-an karon kay aron mga siguro ginato igsuon nga save gid ta by God's grace. Tinuod na save ta by God's grace ayo pinagis pagtuo, no?
naalang ko'y gusto ipaabot ninyo igsuon nga, gusto na ko ni balik-balikon, jud balik-balikon, aron sigurado, yun ba? Kaya mao man ebidensya nga naluwas ta. Mao ni resulta sa kaluwasan igsuon. Di pwede nga wa ni. Dili pwede ang kaluwasan ba rataman, walay nakita. Amen. So mao na ato ang topic karon igsuon, no. Pwede na malipat ba, no? So karon igsuon, before we start, let's pray. And I just want to invite everyone to, I just want to encourage everyone to share our live and to mention your friends and loved ones in the comment section. O kanang tanan mga nagdebate di may tungod sa kaluwasan, I respect all of you and i-mention sila igsoon kay ato silang pasabton aning kaluwasan kay ang kaluwasan sayon ramang kayo di man haguan pero lang naay ebidensya siya. Ang kaluwasan igsoon naay resulta. It's not about we say it's about kanabitang lamang luwas ko ha ay may luwasunon lagi ang imong binuhatan or something ana bitaw. So atong isgutan karon igsoon kung unsay may tabo sa usa ka tawo sa diyang makabaton siya kaluwasan. Atong klarohon puro si Pablo atong isgutan kay si Pablo may nagsulti ani niya. Si Pablo mismo naka-experience og kaluwasan unya iyang gisulti kung unsay natabo niya. Amen. Kay basin mailag ta ba ingon ta naluwas na ta luwasunon pamandi ay. May na maklaro ta karon kagabion mga igsoon, okay? But before we nagbislitan na pod kaning. Okay, before we start, let's pray. Dali let's welcome the presence of the Lord because yes, the presence of the Lord, the Holy Spirit is our master teacher. Ako na balik-balik mga igsoon kung atong interpreton ang Bible using our own wisdom, wala tana. Dili na to makuha ang tinuod nga meaning. But if we rely and become dependent with the Holy Spirit, mas sabta na to ang but pasabot. Amen. We need the Holy Spirit for us to interpret sa deeper meaning aning Bible igsoon. Unsa nang lisod di kita-kita wala di magsilbi. Amen. So let's pray. Father in heaven, thank you Lord for another great privilege, Lord God, despite of our busy days, busy schedules, but still you give us a time, a chance, Lord God, to meditate your word this evening, Lord God. Salamat kayo Ginoo. Panalangin imong mga pulong Ginoo among isutan karon og labaw tanan Ginoo unas tan limpyuha mong kasing-kasing Ginoo kay balaan kini. Balaan ang imong pulong. So balaan na sad kini among panudlanan nga espirituhanon aron walay mausik ug walay masayang sa imong mensahe. Tagay mi kasing-kasing madinawaton mapainubsanon Lord God. Willing mo sunod kanimo. And Lord God, among gipangayo ang kaalam nga gikan kanimo ang lamdag sa Espiritu Santo. Lord, ikaw lamang among gipataas karon, wala mi nag-isa og relihiyon, pundok, but we lift up only the name of Jesus Christ. And Holy Spirit, gi-welcome ka namo. Kung wa ka, dili na mo masabtan ang mensahe sa Ginoo. And Lord, i-bless tanang viewers, listeners, ang mag-replay ani Ginoo, kutob sa maabtan ani nga live Ginoo, panalangin ni Ginoo. Bisan pa man ang magtan-aw ni sa YouTube Ginoo, i-bless Ginoo. According to the desires of our heart, i-bless Lord God ang matag usa. Labaw tanan as we listen to your word this time Lord, ipabati imong presensya, imong gahom, imong hikap. Let it be that the power of the Holy Spirit will manifest as we listen to your word, Lord God. And give us peace of mind in Jesus' name. This is our prayer. In Jesus' name, amen. We have 93 viewers. Let's go. Praise the Lord. Hallelujah. So, ang atong teksto igsoon, nani makita sa Pablo gini. Okay? Again, ato ang pamatud-an karong kagabion mga igsoon nga, it's not enough to say that we are saved. It's not enough to say that we are saved. Amen? Dili enough na dunay makita. It's not enough to say that we are Christian. Kristohanon ta. Dili pwede nga maangkon ta na nga bara pero way nakita. Kinahanglan ta ebidensya igsoon. Okay? So now, let's talk about salvation. Okay? Una na tong teksto na makita sa Ephesians 2:8-9. Pablo ni, matod pa ni Pablo sa taga-Episo igsoon. Okay? Ingon si Pablo igsoon sa Ephesians 2:8-9. Chapter 2 verses 8-9. For it is by grace you have been saved. Wow! Through faith, pagtuo, grasya. And this is not from yourselves. It is the gift of God, gasa. Wow. Not by works, so that no one can boast. Again, akong balikon igsoon, pulong sa Ginoo. According to Saint Paul in the book of Ephesians, chapter 2, verses 8-9. He says here, for it is by grace you have been saved. Okay, through faith. And this is not from yourselves. It is the gift of God, not by works, so that no one can boast. Ang Diyos magapanalangin sa imbalaang pulong. So, klarong-klaro pa igsoon sa sidlak sa sikat ng araw. Nga luwas ta
pinagi sa grasya, no? By grace, through faith. Karon, pangutana, asa nga faith? Through faith in Jesus Christ, di ba? John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believe, that whosoever have faith in Jesus, dili na malaglag, kung dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. Now, kani nga faith igsoon, we are saved by grace through faith. Kaning faith ni nato ni Jesus, no? Ning tuta ni Kristo nga iyagatang iyang kinabuhi babaw sa krus sa Kalbaryo, namatay, nabanhaw sa ikatulo ka adlaw, og siya ang atong manluluwas og pinagi sa iyang dugo nga giula ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Nahugasan ta sa atong mga sala, nalimpyo ta, nakabaton tag kaluwasan. Amen. Nahuman na igsoon, dinay sunod diri igsoon, not by works so that no one can boast. Naluwas ta dili pinagi sa itong mayong buhat. Naluwas ta dili tungod kay naning kamot nga mabuutan, ning tabang tas mga pobre, bla bla bla. Natay gibuhat nga mga mayong butang aron maluwas ta sayop na. Di ta pwede maluwas kung di ta mag-agi ni Jesus. John 14:6, Jesus said, I am the way, the truth, and the life. Mag-agi ta ni Jesus, no? And then mao lagi na sa igsoon, naluwas ta pinagis pagtuo. Grasya ra tanan sa Ginoo. Praise the Lord. Ay nag-chat na kung naba ko ni Bible study. Love. Okay, sige. Pasensya na mga igsoon, kinamang ko babustari na ibrad na ko ng utana ba. No, akong balikon igsoon, grasya ra sa Ginoo nga naluwas ta. Gasa ni siya, gift of God through faith in Jesus Christ. Dili sa atong hinaguan, no, wata naghago or maluwas. Amen? Tinuod, dili, tinuod. Mauna according to Saint Paul. Then, simple ra kayong kaluwasan, no? Mutuo ra ka, no? Mutuo ra ka ni Jesus. Sa iyang gibuhat, ibabaw sa krus, the finished work of Jesus Christ. At the cross of Calvary, we will believe it, we have faith in it, then we will be saved. Okay? But, mao lang niya ang problema karon. Okay? Ang pangutana, how genuine is your faith in Jesus? Amen? How genuine your faith in Jesus? Unsa ka tinuod? Kaya pwede man taning tuora, pero tuora di ay lipsing ra di ay ba ra ang imong pagtuo ba? Kaya ang tinuod igsoon, naluwas ta pinagis tong pagtuo, grasya ra sa Ginoo. Naagi na ebidensya. Si Pablo gihapon na. Ang imo si Pablo. May man 2 Corinthians 5:17, darang ebidensya ni Pablo. If anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone or the old has passed away. The new has come. Mao ni ebidensya nga naluwas ta. When we say we are saved by faith, pinagi sa grasya sa Ginoo. Okay? Naibidensya nga tinud-an na yung kabag-uhan. Gi-connect nako ang Ephesians ngadto sa Corinthians. Nga sa diyang maluwas ta pinagis pagtuo, musunod ang bag-ong kinabuhi. Ingon si Pablo, if anyone is in Christ, unsa man ang if anyone is in Christ, tanan nga ning tuo nakigrelasyon ni Kristo. Tanan nga mga nana ni Kristo gali, naluwas na na. If anyone is in Christ, no, nagisgot di sa mga naluwas na, no? In Christ, kung nanata tinuod ni Kristo, bago na tang binuhat. Unsa man ay the old has gone and the new has come. Kung sa una, hilig kag chicks. Kung sa una, di ka, paminaw igsoon, kung sa una, di ka satisfied sa imong asawa or bana, mga bitjug ka. Kung sa una igsoon palahubog ka. Kung sa una igsoon na maligya kag syabo. Kung sa una mga igsoon sa may imong gibuhat nga dili may dagan kag gibuhat nga dili mayo naglunang kas kadautan ug kasalanan. Sa panahon nga ning tuo ka ni Kristo, ning tuo ka sa iyang finished works in the cross at the cross of Calvary. Ming tuo ka mga igsoon nga siya namatay ug nabanhaw sa tulo ka adlaw. Naluwas na ka pinagis pagtuo. Unya kan na siya nga pagtuo na ay musunod nga kabag-uhan sa imong kinabuhi. Unsa man pastor? The old has gone, the new has come. Buot pasabot mga igsoon, kung tinuod kang naluwas igsoon, wala na ka nagpuyo sa kangit-ngit. Kung sa una drug lord ka, ang imong ibnegosyo karon legal na din illegal. Kung sa una hilig kag kabit igsoon adulterer, imo faithful na ka, loyal na ka sa imong asawa. Kung sa una bakakon ka karon di na ka mamakak. Kung sa una mga igsoon adik ka og pornography, karon adik na kag mga wali nga imong i-search igsoon ana sa social media. Mao na ebidensya sa kaluwasan. Dili pwede nga moingon tag luwas na ta. Sige tag pasundayan nga
luwas na ka, pero babar, apan ang imong binuhatan, luwas sunon ka. When we say we are saved, then act that you are saved. Kay kung mayon kag na-save na ka, meaning tagalangit ka, then act nga tagalangit ka, ayaw pag kinabuhi nga tagakalibutan. Kung moingon ka nga save ka, then pag kinabuhi nga Diyos nun, dili na kayawan nun, ang imong kinaiya. Igang na lang ko diri noon, sa nagirkunta. Amen? Mao na siya, Igsoon. No? Yes, may problema. Sa iyon ra kayo na ito makuhang kaluwasan, Igsoon. Ang pangutana, kanusata nakasiguro nga naluwas bagita. Kay when we say kaluwasan, Igsoon na resulta. It's not enough. Kana ba na bitaw? Kay basin maigot atong giingon ni Jesus, these people worship me with their lips, but their hearts are far away, are far from me. Kay ang atong kasing-kasing magudigsoon, unsay nas tong kasing-kasing, mailhan na sa tong binuhatan, no? Kung atong binuhatan wala nakapalipay sa Ginoo, meaning layo sa Ginoo ang atong kasing-kasing. I'm not saying ang kaluwasan atong haguan. I'm not saying nga ang kaluwasan aning kamot ta magbuhat og maayo. Apan sa dihang na sinati nimong kaluwasan musugot tag sa dili makabuhat jud tag maayo. Nga naman, nganong makabuhat mo tag maayo? Because of the Holy Spirit. Kay si Pablo na pud na mismo ning ingon ug ako ni balikon mo niya tong topic kani adto Igsoon ga niaging mga adlaw. Okay? Ang karon na to. Episo, balikon to sa Episo. Episo 1:13. Ug mausab kini ang midangat kanyo sa paggadungog niyo sa matuod nga mensahe, maayong balita na naghatag kaninyo kaluwasan. Unsa may maayong balita nga naghatag kaluwasan? Katong gibuhat ni Kristo ibabaw sa cross. No, namatay siya tulok adlaw na banhaw, okay? Ning tuod niya naluwas ta mensahe sa kaluwasan na. Okay? Busa gipatikan kamo sa Dios pinagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad kaninyo timaan nga kamo iya na. Okay? Sealed na ta Igsoon. Because of the Holy Spirit nga gihatag sa Ginoo na to. Okay? Ug tungod ana nga Holy Spirit, mao na hinungdan nga mabuutan ta kay musugot tag sa dili. Suguon man kita sa Holy Spirit nga mauna nimong buhaton, no? Ayaw na pagdumot sa sigkatawo nimo. Mao na mga ebidensya nga luwas ta. No? Again, as what I have said, there's no such thing as salvation without genuine transformation. But genuine salvation, the true salvation, mo resulta og genuine transformation. Mao na siya. Dili pwede nga magsigitag ingon nga luwas na ta pero atong binuhatan hiwi. Dili pwede nga mayon ta luwas na ta pero ang atong binuhatan nagpabilin tas kangit-ngit. Dili pwede mo ingon ta nga luwas na ta apan nagpabilin tang nangabit, nagpabilin tang unfaithful sa tong asawa, unfaithful sa tong bana. Dili pwede mo ingon tag luwas na ta but behind closed door patago ka na kay gihimo nga sikreto nga mga butang nga karumal-dumal sa pananaw sa Ginoo nga luwas ka. I don't think the Holy Spirit will tolerate you to do the thing nga wala nakapalipay sa Ginoo. If you have the Holy Spirit, meaning luwas na ka, and that Holy Spirit will teach us all things, will teach us, will convex us kung atong gibuhat dili maayo, and that Holy Spirit will produce self-control nga makapugong ta, and that Holy Spirit will produce love. Mao nang dili ta magdumot tong kaugalingon. Mao na mga ebidensya nga luwas na ta. How come nga moingon tag luwas na ta nganing simba ka nagdumot ka sa sigkatawo nimo? No? Kung nakay unsettled issue, kay dili nimo madawat ang nahitabo. No? Nakay hatred, nakay giharbor unforgiveness, Igsoon nya luwas na ka. No, I don't think so, because when we were saved, then we are sealed by the Holy Spirit. The Holy Spirit will encourage us to forgive those person who hurts us, who hurt you. Amen. Mauna diha Igsoon. So ang kaluwasan nay ebidensya nga tinud-an nay kabag-uhan nga bisag wala pay nakakita nimo magkapugong ka. But I'm not saying that we become perfect. Masipyat ta pero dili tuyuan, dili planuhan. Makasala ta pero dili ningon nga nagpuyo jud ka diha. Lahi man ang nasipyat ka or nagkinabuhi ka sa sala. Amen. Lahi ning kabalo na kas kamatuoran, gituyuan nimo choice na. And I don't think that the Holy Spirit will tolerate us to do that thing. Because the Holy Spirit is holy. Okay? Holy. Ang iyang itudlo nato mga butang nga nalipay ang atong manluluwas only if we are saved. Again akong balikon, it's not enough that just to say that we are saved. No? Ang mga tao nagtan-aw na to. No? Dapat makita nila ang kalahian nato sa mga taga-kalibutan. Naadyo'y gitawag og kabag-uhan og transformation, no? Mag-uban gyud, dili pwede magbulag ang kaluwasan og kabag-uhan. Di ba? Ngano makaingon man tag naluwas ta, unsay atong giipakadak-an nga luwas na ta? Unsa disa ka giluwas, di ba? Ako na ning gibalik gitagaan ta mo og si tawag na, gitagaan ta mo before og
illustration, no? Nganong naluwas ta kay kasauna, sama tas piniriso. Amen? Napriso ta. Napriso ta sa adultery, napriso ta sa mga fornication, napriso ta sa illegal nga droga, napriso ta sa mga makadaot nga bisyo. Andin sa diyang gireceive na to si Jesus, nagtuo ta, naluwas ta, girescue ta, nagawas ta. Okay? Mao, ebidensya na siya nga naluwas ta, nigawas ta, nibiya tas kangit-ngit. Dili pwede lagi nga moingon tag naluwas na ta. Sigurado na ko, pastor, nga naluwas ka, pero imong binuhatan, hiwi, kapandulan. Not a good example to all the people who know you. When we say we are saved, ikson meaning, nanatas kahayag naglakaw, no? Duulol nun ta, blessing ta, ang kahayag, ikson dugukuno na, mapanalanginan ang mga tao na to, kay makita si Kristo tong kinabuhi. Amen? Mauna iluwas, iksoon. It's not enough to say, yes, I am saved by faith. Yes, tinuod na. But the question is, where's the fruits? How about the result of what we so-called salvation? Kaya ang resulta, mauman ingon ni Pablo, 2 Corinthians 5:17, mahimo tang bagong binuhat. Ang daan ang agina. Ang atong pagbinuhatan sa una, atong pagka-womanizer, ang atong pagka-drug addict, parihan ako before grasya sa Ginoo. Ang atong pagkapalahubog, ang atong pagka-addict sa basag-basag unsang mga butang nga wa nalipay ang Ginoo. Niagi na bag-o na ta karon. Addict man ta karon, addict na tas pulong sa Ginoo. Mao na ebidensya kung giingon. It's not enough to say that I am saved, but your action is contradict to what you say. Amen? And then, aside from that, ang nagsultihan ni si Pablo. Puro ni Pablo, kaya nga naman nasinati mismo ni Pablo. Kay si Pablo sad nakabaton og genuine transformation sa diyang iyang na-encounter si Jesus at the road to Damascus. Si Pablo usa ka manlulutos. Si Pablo igsoon usa ka persecutor nga ang tanan nga nituo ni Kristo iyang lutuson, iyang hulgaon nga patyon, iyang prisuhon. Apan sa diyang na-encounter niya si Jesus, wa niya nakita igsoon. Na-encounter niya igsoon. Nahagba man to siya, nya giampuan siyang Ananias, nya si Pablo gitawag man sa Ginoo, si Pablo na bag-o. Mao nang iyang nasulat ni, if anyone is in Christ, he is the new creation. Dili man siguro isulti ni Pablo kung siya pud mismo nga nagstoryawan na bag-o. Nasinati niya nga sadang na-encounter niya si Jesus sa dalan paingon sa Damascus. All of a sudden, na gitawag og transformation. Mao nang niingon siya, the old has gone, the new has come. Mao nay pinaka-ebidensya sa atong kaluwasan. Amen. Mo na ako di ko makiglalis mga igsoon anang mga naluwas na kay sayon naman jud kay ning kaluwasan. Ang pangutana lang ang ebidensya ba. No kay dili man pwede gud nga baba ratataman. Tinuod kang luwas na ka, biya das kangit-ngit. Kung tinuod kang luwas na ka, ang imong pagkinabuhi karon nagsubay na kas kabubuton sa Ginoo. Amen. Kay nam ko niingon nga mubuhat pa ka pastor, luwas na ka. Yes, mubuhat pa ka. Mubuhat pa kas kabubuton sa Ginoo eh. Kay kung naa ang Holy Spirit nimo, suguon man jud ka. Nga higugma imong kaaway, di ba mubuhat ka? Sayop nang ingon nila nga once luwas nagawa na kay buhaton, piting sayop pa. Once na luwas ka, we sealed by the Holy Spirit gud ta. Nana nato ang Holy Spirit kung luwas na ta, gipatikan na ta, patik na to na. Ug ang Holy Spirit, unsay gingon diha basahan ng Korinto. Korinto ba to? Oh, Galacia di ay 5 basta sa the fruit of the Holy Spirit. Di ba? Unsa may gingon sa fruit of the Holy Spirit? Love, joy, peace, patience, no? Love, unsa man na? So sugoon ta mag-produce siya. It is the very nature of the Holy Spirit to teach us to love our enemies, to forgive those people who hurt us. So napatay buhaton. Sayop nang gingon lang nga naluwas, so wala kay buhaton. Natapulan di ka? No. Nakay buhaton. Ang atong buhaton unsan? Magsunod na ta sa kabuton sa Ginoo. Amen. Ano yung mga bunga? Resulta. No? Di abi daw to'y ningon igsoon, di tinuod yun nga itabo igsoon, di ka na i-mention. Di ay ningon igsoon ba nga, ako ni balik ko no. Di ay kanang evangelism, unya sa dang nagwali sila, ang nag-share na ko ani, alagad po sa Ginoo, pastor. Di ay ari sa mua, pastor, unya, mao na, di lang ako i-mention, nag-unsa nga pundok, pastor, nagwali sila dito, bla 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 bla, pag magwali, praise God, luwas na mo. Salamat sa Ginoo, ningon dito usa. Mubalik minig ka, kuana, inig ka Sabado kay, kanang mubisita mi kay ba mo kun say gisulti atong mga bugoy-bugoy ito ay nalag-balik brad kay luwas naman mi unsa pa may balikon yung kabantay mo na mabinuang na tungod na kay ang pagtuo once luwas na kawa na kay buhaton uy na pa kay buhaton
mubuhat man jud ka kay musunod ka, mulikay ka sa pagpakasala, mulikay ka sa kabit-kabit, ning buhat man kana. Ning buhat ka nga nilikay sa binuhatang dautan. No? Ning sunod na kas Ginoo, ni buhat ka, sayop nang wa na kay buhaton. No? Mubuhat ka sa kabubuton sa Ginoo. Mo na akong giingon igsuon. Akong giklaro nga. When we say we are saved, the big question is this. How sure you are that you are saved? Kay di man pwede ba-bara. 2 Corinthians 5:17, the old has gone, the new has come. Diri ta magdaog sa resulta sa binuhatan. Ug akong balikon, ang uban moingon nga, unsa day mong kaluwasan, pastor, sa binuhatan? No. Dili sa mayong buhat. Apan ang mayong buhat, undoy ug inday, musunod na kung luwas na ka. Kung tinuod kang luwas, musunod ang mayong binuhatan, mabuutan ka. Lisod po kayo, naluwas na kaya, na manigya pa kag syabo. Naunsa pagkabutanga. Di ba? Naluwas ka yan, nagsige pa kag-deliver o kilo-kilong syabo. No? Nangabit pa ka, luwas na ka. Ano, I don't think nga itolerate na sa Holy Spirit nga may nag-sailed na to. No? Kung inganam gali atong attitude igsuon nga mayon tag naluwas na ta pa nagpabilin ta diya, then questionable imong kaluwasan. Mo nang hinungdan nga dili ta kahayag, way na bless na to nga naman wa tay kalahian sa naglakaw sa ngit-ngit. When we say we are saved, meaning we become the light nga iwag nila sa kangit-ngit. Di ka mahimong iwag igsuon kay wa pa day ka naluwas tinuod kay wa pa man ka nabag-o. Mo ni tinuod igsuon. It is so easy to say that we are saved, but the question is how sure you are that you are saved. Where is the evidence of your salvation? Nadyo na makita igsuon kay ungari kang Pablo. Laksion din na nato ni 2 Corinthians 5:17. Ebidensya man ni the old has gone, the new has come. Ang karaan natong kinabuhi nilabay na. Kung ikaw sa una parihan ako sagbot sa katilingban karon, panalangin ay mong kinabuhi. Mao na mga ebidensya sa kaluwasan, grasya sa Ginoo, grasya sa Ginoo. Ginoo ang nagbag-o na ko dili ako. Kay kung ako ra butbot gyud how many years ko nag-attempt mo. Last na ni suyo, last na suyo. Wala gyud. Apan sa dihang ning intervene si Lord, ako siyang gidawat, gituuhan. Nya gisave ko niya ning sunod ang kabag-uhan. And until now, I am more than 13 years set free from shabu, set free from inom-inom, tagay, nicotine, rugby, bulkasil, marijuana, daghan-daghan kayo, womanizer, no? Tanan sa una mambuso pa may igsoon, mundayo may tay dadon mo gusto ko mabarkada. Bay mambuso ta to ay babae dito, ana bitaw mao na mga binuhaton sa una. Nya mingon kag luwas na kani imo pa nang buhaton. Sure ta nga luwas na tana, no? I don't think. Amen. Kung luwas na ta meaning anak na ta sa Dios. Ang atong binuhatan, Diyos no na pod makita ang Ginoo sa atong binuhatan. Amen. Ako igsuon, mao ni ako ang gipalabi. Kay sa ministry nga gipial ni Lord, karako karon himaya sa Ginoo. Sige ko gwali. Isa nasa sige ko gwali. Ako nabantayan nganong ning tuo siya nako. Dili tungod kay mayo ko musulti, apan tungod kay nakita po nila sa akong kinabuhi nga mayo kong ehemplo nila grasya sa Ginoo. Kay nako tinubdanay kabaguhan kay kung nagsige kog istorya nila. Kay nagwali nila, nya ilang gisurveillance kong kinabuhi nga nagsikreto pa day kog suyop. Nagsikreto pa day kog naday ko chicks. Nagsikreto pa day kog nga nako gibot nga dili maayo. Di ba? Niadto kog layo nga lugar pero nako gihimo nga dili maayo, nya gisurveillance ko gikon ko ano. Delikado kay na no, di sila mutuon ako. Kay bawo ko na wali-wali na pero mao ni ano. Nganong nituo sila nako, no? Nganong ganahan sila nako grasya sa Ginoo. Kay naabot sad sila nakita nako nga na-bless sila. Mao ni akong giminigson. Kay ang kaluwasan maghatag na siya og genuine transformation sa atong kinabuhi. And that genuine transformation mao nay makahimo natong sama ta sa kahayag nga musidlak sa niningit-ngit nga kalibutan. O kana nga kahayag dugukon manuol sila. Ang tanan nga naas kang ngit-ngit nga gusto mo bago mo dool. Ako ikson, prangka, grasya sa Ginoo. Pila na kabuk ni dool na ko, pastor tabangi ko kay magbago ko. Pastor na depress ko. Sorry kay no, naay mga nag-message na ko, wala jud nako matagad mo kay daghan kay mo nag-message nako. Pasensya na jud, busy kayo. Manuol na ko pastor, mauni. Unsa man ako ni depress kayo pastor, gibian ko sa akong asawa kay ning kuyo ug lain. Pastor, nangabit akong bana. Pastor, palahubog. Nganong ari mo dool na ko? Kay naa sila nakita. Na-bless sila. Amen. Because once we are saved, then we become a new creation. Mabag-o ta. Then we become a light in the darkness. May mutang kahayag, suga, taliwala sa kangit-ngit. Musugot kag sa dili, dugukunon jud ka.
Now, I just want to ask you with this question. Kumusta yung Kristohanong kinabuhi nga naluwas na mo? Attractive ba mo sa mga tao sa palibot? Na-bless ba sila? Once na-bless ka, na-bless ang mga tao sa palibot, meaning, tinuod yung ang naluwas, kay na sila nakita nga nalahi ka. Ebidensya ba, no? Kaya kung balik ko, di pwede ba, di pwede. Di ta mo daog na skorte, kung ba, walay, without sufficient evidence. Then, and because of that, sa salvation, sa kinanglan sa evidence, sufficient evidence. O ang ebidensya, matod pa ni Pablo, bag-o na tang binuhat. Ang daan na tong binuhatan, wala na to, kaniadto na to. Kalimtan, talikdan, biyaan. Bag-o na tang binuhat ron. Makita na si Kristo sa atong pagkinabuhi. Mahimo na tang role model. Mahimo na tang panalangin, dili na tang makaangin. Mahimo na tang walking Bible, dili kay maayo ra tag Bible, walking Bible kita. Ang mga tao nga dili masahog Bible, makabasa og Bible sa diyang makakita sa imong binuhatan. Amen. That's the result of salvation, igsoon. No? Na a genuine transformation. Before I end this one, I just want to remind everyone, akong balik ko ni, because salvation, igsoon, there's no such thing as salvation without genuine transformation. Ang tinuod nga kaluwasan, na siya'y dala-dala nga tinud-an na yung kabag-uhan. Amen. Dili pwede ba ra katawaan ta. Amen. Mao na siya kay ano mo sure ta ba kung luwas na magita naunsa. No, kay dili pwede ba ra kay tinuod nga kaluwasan. Yes, sayo na ba kay kaluwasan. Naluwas tas pagtuo, maura ba na balik-balik to. Grasya sa Dios, no. Dili sa binuhatan na to. Yes, tinuod na. But the question is, sure ba gid ka nang luwas? Ug sure ka, kumusta ang imong kinabuhi? Kay mosugot tag sa dili kung moingon tag naluwas na ta, meaning nakagawas ta. Nakagawas ta gikan sa mga gapos ni Satanas. Kay giluwas ta ba? Unsa may giluwas na to nga nagpabilin tang ginapos? Amen. Ug sa nagpuyo tas kangit-ngit ning biya na tas kangit-ngit mao na yung mga luwas na. Gi-rescue na ta ba? From the darkness, gidala ta sa iyang marvelous light. Karon nahimo na tang panalangin imbis makaangin. Kapandulan daghanag na bless nato. Gihimo tang inspirasyon nga modules Ginoo bungan tungod sa genuine transformation. Amen. Kay akong gisulti ni kay ako ni nahitabo grasya sa Ginoo. Tungod ni sa grasya sa Ginoo, tungod ni kay nagpaduol ko. Tungod kay akong nadawat, gidawat si Kristo ako sa gituuhan. Unya nay ning resulta nako. Kay dako magong pangutana ng uban moingon siyang naluwas na pero nganong nagpabilin man sila ni nakoy paminaw. Nakoy nakaistorya ni aging mga simana. Usa siya ka magwawali na. Okay? Usa siya ka magwawali na. Pero kuyaw kay siya mga igsoon nagwali na siya pero naa siya dito. Magpuyo sa mga inumanan, magsige siya kahubog pero nagwali na. Usaw na to pagbadlong sa mga palahubog po ka. Asang kaluwasan diya? Diba? Asang kaluwasan diya? Ingon ang balang kasulatan. Si Pablo na po. Atong lawas, templo. No? Hinanglan na to. Himayaw na Ginoo sa atong lawas. Dili na to laglagon. Usaw mo nang inom-inom. Diba? Makadaot man na sa atong lawas. Asa diyang kaluwasan? Tinuod ang naluwas ka. Nya, tinuod kumingon magkaog naluwas ka igsoon. Sealed ka by the Holy Spirit. Siliado ka. Mao man nagingon di ba niya ang Holy Spirit. Mutudlo na nimo nga, "Uy, ayaw ana kay di na maayo makadaot na sa templo." Nga mao ang kanalawas nimo templo na sa Espiritu Santo na imo nang laglagon anang tanduay nga, di ba? Padlungon ka oy. Now, kung wa ka na din questionable mong kaluwasan. Amen. Questionable mong kaluwasan. Mao na mga Mao na si Jesus ning ingon, "Sa bunga makita, by their fruits we know them." Mailahan na to. Ayon ang right zone. Ang ba-raig so labi na maayo kay muhanaig Biblia, maayo kay bersikulo no. Pwede ka mailad, pero obserbar ri. I-surveillance ang pagkinabuhi. Makita ba si Kristo? Nagpuyo ba siya isip panalangin sa mga tao sa palibot? Na ba siya kitawag og transformation? Amen. Kay again, once we say salvation, musunod yun ng transformation. Sa Bisaya pa, kung moingon tag kaluwasan, di yun mawala ng kabag-uhan sa kinabuhi. Amen. Hallelujah. Let's pray. Father in heaven, thank you, Lord, for the wonderful message this evening. Himuming ipinumduman, Lord, nga di yun magbulag ng kaluwasan o kabag-uhan. We cannot say, we cannot prove to the people if we have no evidence of our salvation.
So Lord, tabangi mi Ginoo nga mahimo jud ming kahayag Ginoo isip puwerba, isip proof nga naluwas mi. Make us a light that shine in the darkness, Lord God. Kaya ingon ka sa Matthew 5:16, once we shine and that good deeds na mo, Lord God, maing binuhatan mo shine, then they will glorify our Heavenly Father. Ang hinungdan nga mutuo sila, muduol sa atong langit nung amahan. Sa among langit nung amahan is ang mayong binuhatan nga resulta sa kaluwasan ang transformation. So Lord God, I pray to all of the viewers, to all of the listeners right now, nga naagyod namo ning gitawag og genuine transformation, pinaagis tabang nimo Ginoo. Because that transformation makahimo na mong effective instrument nimo Lord, nga mugiya sa nas kangit-ngit dalhon sa kahayag. Tuuhan mi tungod kay na sila'y nakita nga kabag-uhan namo nga resulta sa kaluwasan nga mong natagamtaman kanimo Ginoo. Holy Spirit, thank you for your presence. Salamat kaayo Ginoo, imong mensahe nga nagtudlo kanamo. I pray nga dili nimo labayn kawang kung dili amo ning kinabuhion ug amo jung masabtan mapalawman ang kaluwasan. Dili lang baba taman kung dili nay makita namo Ginoo nga transformation. Sama sa giingon ni Paul nga imong alagad Ginoo, the old has gone, the new has come. So mao na akong giampo Ginoo, ginaampo kanunay sa tanang mga viewers, followers, listeners Lord God. Nga mahimo jud ming panalangin nga naagyoy tinud-anay kabag-uhan nga dili nami mo balik sa binuhatan kaniadto. Tungod kay imo naman ming gi-redeem, giluwas, gi-rescue from the darkness. Thank you Lord. Salamat Ginoo. I continue to pray to all of the viewers, Lord, continue to bless them according to the desires of their hearts right now, Lord. Lord, wala ko kaila nila sa naminaw karon apan, Lord, nasayod ka, kakita ka nila, bisan na sila layo, kabalo ka, Ginoo. Kabalo ka silang gibati, ilang gipasan, ilang struggles right now, ilang battles. So right now, Lord, I pray, bless them according to the desires of their hearts. Provide their needs right now in Jesus' name. Unsa man ang milagro nga ilang gusto karon Ginoo nga matagamtaman, Lord, I pray, ipakita Ginoo, mamuhat ka. Let your miracle, Lord God, will manifest in their situation right now in Jesus' name, according to their desires right now. Mamuhat ka Ginoo. Tagbo ang panginahanglan, tagaig kayuhan sa balatian, tagaig trabaho, pauswaga ang negosyo, luwasang tibok pamilya, tanan, ang naay depression, Lord God, salamat sa kalinaw. Ihatag silang kinabuhi, Ginoo. Thank you for the healing, Ginoo, sa emotional in Jesus' name. Salamat, Lord, emotional wounds, Lord God. Wounds sa ilang emotion, I declare healing in Jesus' name. Salamat sa tanan, Lord God, sa comfort, sa imong gakos, Ginoo. Salamat sa imong mensahe. And this time, Lord, among dawato ng panalangin gikan kanimo. Amo ang kuno ng kadaugan, kagawasan, kaluwasan, mga kaibulungang butang, Ginoo. We receive it right now by faith. Himo alamang ming kapiyalan, Ginoo. Mao gini among pag-ampo amahan, amo gini gipangayo, gipasalamatan, gisiliyuhan sa gahom sa Espiritu Santo. Amen. Ug amen. Hallelujah. Praise the Lord. That's all for tonight. Thank you for being with me. Igsoon. Yeah, sakto jud kayo in how many minutes? Mag-prayer meeting na may. Okay, so I pray, I give all the glory to the Lord. Siya lamang ang balikan sa dungog ug himaya. And anyway, I declare and I pray that sa atong papangatulog, pagpahulay karong kagabhion ubanan ta sa Ginoo yang protection, yang presensya for us nga safe and sound ta. And sa uban nga nasa lain-laing nasod, kung adlawan ron diyan nagtrabaho mo, I declare God's protection, God's favor, and God will bless all the works of your hands. Sa mga naitrabaho, I declare promotion, favor sa inyong mga amo. Sa mga nagnegosyo dia sa abroad, mga naka-permanent resident, I declare prosperity, kauswagan sa negosyo ninyo in Jesus' name. Ay kalimti ang Ginoo. Amen. The blesser. Okay, so that's all for tonight. See you again next time. Ampo, amping abanti. Anyway, don't forget to subscribe sa itong YouTube channel. You can find the link in the caption of this live. And I just want to invite everyone to invite your friends again to follow our page or to share our page for the glory of the Lord. God bless you, Brother Joe Nard. Okay. Again, ampo amping abante. See you next time. To God be all the glory. Good night in advance, everyone. Bye-bye. Bye. Okay, God bless. Dugay mo ka. Sige, see you next time.